Hello mga langga, nagbuhat ko ani og lugaw nga sticky rice with kukwa and coconut milk. Inaani ra ni siya mga langga pero lami kaayo ni siya. Ipang-mix na tanan ng ingredients ang akong butang diha mga langga kamo na bana-bana basta kay depende ra na sa inyong panglasa kung hinamison ba kaayo mo o dili. Nagbutang ko anang mga kuana sangkapa mga langga and then ako'y wala na videohan pero buhata lang ninyo ang mga ingredients maula na isundan ninyo lami kaya na siya mga langga and then after ana mag-toppings dayon ka og dito serve naman siya mag-toppings dayon ka og evaporada dayon gareklamo pa jud ako ang anak-anak kay nganong heart daw kuno sa iyang lola ang sa ilaha dili heart pagkabutang sa mao nga iba. Thank you for watching. God bless mga langga.